Pagkaliwalupa dyan na yung biyano eh. Tama-tama dyan bakit kaulan na ng huklas ang ginalay. Pasok niya yung standard. Walang dili, cool. Kanya, tanan ako istorya, imuhang palabuhan. Palawan naman kaya. Palabuhan lang naman ako mga istorya para ganahan siya ba. Murag kaulan na naman, uy, mahuklas sa kubi. Kasi maagta ni ulan, kaugan ng bayaan niyo. Kapag ulan, basa na po niron. Dah! Sinakaya ko yung chika dari. Pagkaliwalupa dyan na yung biyano eh. Tama dyan bakit kaulan na ng huklas ang ginalay. Kanak yung biyano eh. Saan ko nagdiskarte ng biyano? Bilang ito uyabo ng biyano ba? Kapit yung chika. Cool. Ibu sama ka dira. Ayun sapa. Ayun sapa. Ni babae ba? Kapaha, oy. Ko ayun sapa. Ha? Tuong, gusto ka na ko na ba? Gusto niyo mo na, cool? Ganit no kay murag ni bagay. Katabag sa ko, cool. Tanawa mo standard. Biyaw mo na mo kay standard. Nya pasok niya standard. Walang dili, cool. Dili. Saan man ako ni Dong? Ay na lang Dong bi. Ay na Dong. Ay na lang. Duolo na ko ang chika. Ha? Nya, tanan ako istorya, imuhang palabuhan. Palawan naman kaya. Palabuhan lang naman ako mga istorya para ganahan siya ba. Ay, sige. Sige, ikaw na bahala ha. Dali na. Bantay ka. Bantay bito ka. Ta. Ganyan na. A few inches later. Hi, te. Madam. Ngayong hapon. Nagasan pa mo, tagasan man mo. Who are you? Te, siya tayo sa imuha, te. O sa may tuyo ni mo? Ako ito yung mga gandang ba? O sa man? Siyempre, wapa. Mayroon na siya, diba? Manguyab? Wala mong gani ko kailan ninyo, manguyab na hinuon. Ra gusto ba yan ako uyab nga na trabaho, dili kay ako sige gasto. Tagam na ko ana. Ay, ganin mo ko ni Mega kanin. Kaya tanan disektarias nga kasakingan diri, kaning kalubinan. Ako nagbantay ani muna akong trabaho. Nagpuputo ko natin, siya ko tagiyan natin. Ikaw man di tagiya di ani di ay. Nya, pwede ba ta napanda? Pwede ba ta kailaag? Namo ko'y bike dito bike lang gud ako, English lab lang ba? Chip po ni mo oy bike dili naman na usuron. Sigo na ba kihati, nagawin siya Kawasaki Ninja 1000cc. Bola lang yan. Naman di mag-bike pa jud. Maambol naman na siya, te. Ina usa man jud. Ay, maapta tagulan nani. Maula mo sa mga wala mo kwarta gud. Kwarta ilag sa mga ba? Awa wala man di kay kwarta ilag tapos agda-agda kag laag, di kay kwarta. Wala kay kuno. Nagpuputo ko natin, medium sa bangko. Bataan eh. Oo na, saan mo dito yung ninyo dili ay, uy? Sus ba yan? Lubo ko. Nagpuputo ko natin, kitibi na na. Kitibi na na. Gitibi man di ay mo! Hawa mo dali ba nakaw! Gitibi man di ay mo! Magsamok-samok pa mo dali sa kuwala ka! Gitibi man di ay ka!